Hi, Doc. Good morning. Maadjong buntag mahigala si Dr. Kagapini sa doktor sa kanginan. Medyo subok ko karbuntaga mahigala ba kay grabe naman ang ang coronavirus karon sa tibuok kalibutan. Ah, kani sa tanaw na ko, sa tanaw na ko nasubraan ni sa tungod kay kuan na ta, paspas na kay ang kuan, tas paspas na kay ang atong news sa Facebook, WhatsApp, tanan seconds to tatag sa tibuok kalibutan. Ang nahitabo karon sa coronavirus gid ba? Kung inyo yung tanawon, kung kabalo lang gid maka-notice lang mo ba? Kung masala lang ba ang kanit tinud-an sa coronavirus, dili mo mahadlok ba? Kay sa among analysis na ko nga tibo so almost 40 years na ko nga doktor may gala. Kani siya nga phenomenon pareha rin ni sa una nga hanto bitaw karon wa man tay tambal sa flu. Kung imong tan-aw ng namatay sa pneumonia secondary to community acquired pneumonia ba kato nga flu tapos sipon ubo tapos wala matambali tapos nabugnawan o sa ba nagtigom og plema sa baga nagka-pneumonia mas daghan pa ang namatayan na may gala kaysa dito sa coronavirus ba. Karon lang statistics lang January to February ang namatay sa community acquired pneumonia is almost 100,000 tibuok kalibutan. Pero wa mo kadungog no. Na naman na siya. Kay ordinaryo naman nga kabalo naman mo nga mag pneumonia ganing tao to sa ospital patay. Murag common na kay sa ato makadungog ta nga si katong imong kaila na-admit sa ospital nag pneumonia namatay. Pero kung moingon ka nga na-infeksyon sa coronavirus tuwa, panik ng tanang tao mahingala ba? Mao ni siyang rason nga ang kaning kapaspas sa atong sa information nga makita nato sa internet mo ni nakakatag sa kakuyaw ba. Una-una alam ninyo may gala sa Amerika ba na hotdan na og toilet paper kay gamito namang himuog mask. Hotdan at tibuok kalibutan face mask wa na ibaligya kay alangan made in China man. Wa may lain naghimo ana in taon. China raman. So, hotdan yun. Pero kung i-analyze niyo ba, kaning sobra kayo kapaspas ang information nga makuha nato mo ni nakakuha sa panic nato ang sa tinuod gani sa katong dito sa Wuhan ang kanang origin sa coronavirus daga kay naayo may galang way tambal igo ra manginom og katong para sa pubugot natong ginainom nato nga carbocysteine ang Broxol mura na ipanghatag nito brikan ni kaning salbutamol. Sa Japan, kusog kay ang salbutamol mahigala kanang sa ganin ng brand sa salbutamol nga kusog kayo. Salbutamol lang ilang ihatag sa pasyente, way lain. O ang sa dito po sa ubang lugar, labaw na gyud sa dito sa Africa kay may tabletas. Magpabulad sa init ba? Ingon mo nga siya daw po nung pabulad na nag-init para matambalan. Dili mo sabutan na may gala kung tinuod na siya kay tinuod ang coronavirus ba. Mainitan og 28 degrees for example. Naalam mo sa inyong balay, wala may aircon. Nya init, mabot biya tag 32 degrees. Kung di mo man pabugnaw, di mo magpainit lang mo, wala ng coronavirus ba, mamatay na siya. Kaya ang kani akong ginasulti sa inyo, mo experience Africa may gala. Kadungog pa mo sa Africa nagpanik ron og coronavirus o in taon ba. Kay ang ilang himuon kung mag-flu urag ubo-ubo na kagamay dito ipahayang dito sa kainitan sa Africa. Kuan lang hilot-hiloton o aplas-aplasan o kung sa mainitan ang pasyente maayo naman mawala namang ubo. Kay ang findings man ko dito sa mga kailan ako sa Amerika may gala. Nga akong mga classmate kay naaman sila nagtrabaho man sila sa CDC kining pila ka buok ng kong classmate sa CDC mo nang Center of Disease kung ba sa Atlanta ba asa to kalimot naman ko ang ilang findings ba nga
kanang giflu lang kanang coronavirus infected nga individual, ilang ilang ibutang sa kuan ang ilang ipasaka ang temperature sa pasyente. Kita makaya man natong 37 degrees ang atong kuan 34, 35 kaya ba pero mukumbulsyon ang kamabot kag 40. Pero diha lang ka sa 37 degrees paingon sa 38 degrees mawala ang coronavirus ba? Mga matay. O mo na ilang na notice nga kung kalintura ra gani ang pasyente makahinay ang number of virus nga makita nila sa phlegm, sa phlegma. Karon unsa may nagpasabot ana mahigala. Nga kani siya ordinaryo lang na siya nga virus. Tungod lang gyud sa massive immediate information nga makuha nato sa internet. Grabe, sa kadlok nang to. Kuyaw man dito, kuyaw man diri, dito na. Panic na. Pero sa tinuod, daghan kaayong nangaayo sa Wuhan mahigala. Daghan gyud. Nya sensationalize man sa media. Di ba madungog ninyo pero patay diri, patay dito. Nagpositive sa coronavirus kuno. Di, ni panic na mo. Kaya wa man, may nga pong doktor ko ay tambal ana. Parang ko sa flu god, wa may tambal. Saon man na to na. Ingana man gyud na siya mahigala. Nya ang isa pod ka simptomas nga different sa ordinary nga flu kay wa may sipon. So ingani na inyong bantayan. Naman mo sa balay. Wa man mo expose sa mga gikan sa China o asa bang na source sa coronavirus. Ang inyong bantayan lang yun sa inyong kaila kay wa man mo infection pa sa coronavirus. Sa inyong kaila baka istorya ninyo nga gaubo pero way sipon. Mao na siya una. Tapos uga ang tutunlan. Mao gyud yung duha ang bantayan ninyo gyud. Nagubo, walay sipon. Ang una niya pangutana sa iyo amigo nga. Bay, nag-isipon ba ka pagsugod nimo anang imong ubo? Pag wala ganing naisipon, ayay. Nya gikan siya dito sa lugar nga naay positive ang coronavirus. Ang positive sa coronavirus mahigala Manila ra. Wala pa ta diri sa Davao sa Cebu wala pa. So, naay mga person of under sa tawag na observation. Pero wala pa, di pa positive sa coronavirus. Pero kana ba na sobraan lang sa inyong madungong body, panic pod mo ba? Maski ako, aminaw ko sa istorya sa internet mahigala. Pataka ra man yung mga tawhanan ni. Nya kay di man jud ko mutubag ng mga dili source kana pasahan na makita na ako sa akong Facebook mahigala nga maingon nga kuan coronavirus daw nya kani daw ingani daw wala pindot pak delete tanggal false news fake news dili gyud ko mutuo ana ba kay ang ako mga sources may lagi ka sa Amerika gyud ba ako mga classmate sila gyud nag-atubang dito nag-atubang anang na-positive sa ko nagpanic ang Amerika sus in town ang ilang istorya sa akong mga classmates sus pareha na gud sa ordinaryo nga flu so kamunta magkalma lang mo diri sa Davao sa in town wala gyud may kadlukan ba kay kisa may magdala og coronavirus sa inyo kanang inyong order sa Lazada taka lang mo wala biyay mo gunit ang inyong order sa Lazada mahigala kanang order niyo sa internet order mo mga kuan gikan sa Shopee ana way mo gunit na tao ana ba wala na siya puro na siya kanang automatic nga mag-package ang magunitan lang yung sa tao na pagdala niya katong messenger nga magdala sa inyong package gikan sa iyang truck paingon sa inyo di Pilipino yung naghihapon to dili nga gikan sa China ang coronavirus sa millions daw na ilang items i-deliver sa tibuok kalibutan ba kanang Lazada kanang Shopee kanang Amazon.com sus kung tinuod pa millions naman siguro nga matay o na tatakdan sa coronavirus kung madala pa sa package. Ang ikaduha may gala. Kanang tao nga niadto sa China, naman gyud sa ilay mag-flu, pero dili na ingon nga positive sa coronavirus. So,
unsa man gyud ning nahitabo sa coronavirus na istorya naman ko ani sa inyo pero ibalik ko na lang nako ba kay nagadaghan ang panic ba. Ngayon ni karon diri sa Davao kay mapapugnan man. Ha? Dili man mo pataka og paminaw nga kuan kanang panic ba nga hala kanang hala lagi ba disgrasya gyud ang yun. May pud mo kay daghan kay mo maminaw sa ako. Ha? Mutuo man pud mo. So wala kay panic ron mahigala kay ato bitaw ingon nga ala malit og face mask. Ala daghan kay kato mga dato sige palit og face mask pero notice na ko sa kanang mga kalsada, kanang mga sa jeep, wow may nag face mask ay. Katunga lang siguro o isa ka buok nag face mask. Pero sa Manila nga walay parehari sa doktor sa kahanginan, grabing panic mahigala. So unsa gyud na siyang nahitabo ang coronavirus kung ma-infected ka. So inyo, mo to yung ingon sa inyo nga pag makita ninyo na kailan ninyo nga kaistorya ninyo, nya nagaubo. Ang unang yung pangutana nga, bay, pre, parts. Nagsipon ba ka before ka nang sugod og ubo? Pag may ingon siya, bay, tinan kong sipon bago ko nihutoy ko ubo. Wala na. Dili na coronavirus may gala. Ang coronavirus gyud, uga, walay sipon, wala tanan. Uga ang tutunlan permi. 24 hours later, magluwa nagdugo. So, muna namang simptomas. Ang ikatulo mahigala, maglisod na naginhawa 24 hours after pagsugod niya og ubo. Mo na coronavirus. Ang flu na to, pareha magyud sila. Ang flu, musipon ka, magkalintura ka, mag-ubo ka, sakit imong tutunlan, anton maghutoy na ka, anton maghubutoy na pug kagyod, ha? Muluwa na kag plema nya uga imong nganang basa o uga ba imong tutunlan. So dako kay diferensya sa coronavirus. Dako gyud kay gyud. Og grabe ang body malay si tawag aning sakit sa imong lawas ba. Ang sakit kay sa lawas may gala ang flu. Ang coronavirus wala. Kuha ba na ninyo ma-memorize ninyo na mga higala? Kamo mga tigpaminaw ko tibok kalibutan. Ayaw mo panik kay dili tanan kuan. Og ikaduha may gala ay katulo di ay. Sa kadugay na nag-research ang medicine, ang World of Medicine, nag-research kung unsa gitambal sa flu. Ang tudron ba? Way tambal. Ang inyong ginainom para sa flu, BioFlu in town, paracetamol lang na og kanang para sa sakit sa lawas ug sa sisipon, wala na ipatay ang kagaw. Wala pa'y tambal nga mapatay sa influenza virus. Wala. Nga kano sa man ang discovery ang influenza virus may gala 1920s pa. Niabot na takarog 2020. Wala patay tambal. Ang flu vaccine katong gina-inject ko no. Kuno, ngano man. Kay pag human mo injection sa flu vaccine, ang imong maprotektahan lang ka dili gani maabot og 25 ka sa strains sa virus. 25 ha, so in town pila ka libo ang strain, pila ka libo ang pamilya sa influenza virus. Useless. Tiaw mo, pila na ka years nga na-discover ang influenza virus. Wa pa'y tambal. Samot na ng coronavirus ron. Katong gi-claim sa Australia, na-discover na daw kuno maghimon din silang vaccine. Kadungog mo may vaccine ron? Wala ay. Box. Pero vaccine, wag yun in town. Mani siya ang reality sa atong situation karon. It is the panic that is produced by the net, by the internet. Tanaw ato ninyong nahitabo sa SARS, sa MERS, nawala lagi way tambal. Kadung mo tambal atong kuan. SARS, MERS, wala namatay lang itong kay wala naman na-transmit. So, kanang panic ninyo nga, mamalit mo toilet paper, face mask, at sa pabayin niyang buhaton, gausik-usik ng kwarta, no? Wala gina sa tao epekto, may pag-ipalit ng yung sudan na mabusog pa mo. Wala gina siya may gala, kanang tungod sa kapaspas sa information nga madawat nato tungod sa net. Nabuang na, dali, mabuang na mo, una-una nga,
Naunsa naman tao ni di kamo po mo panic na lang po mo. Ako sawa pa ko kay balo sa information ani may gala. Ha? Istorya-istorya na ko sa mga anak nako nga matinuod ng coronavirus kay wa pa man ko ka dungog og mga istorya dito sa States. Ako mga classmates so istorya-istorya na ko sa kong mga anak nga dito ta mag-standby sa bukid na to. Pero dito mo takdan og coronavirus. Nagkadugay kung paminaw sa mga classmate nako sa Amerika. Ay, sus. Wala man ginin tao na sa may gala. Tungod lang yun kay paspas kayo ang information nga makuha nato in seconds. Dungog na nato sa nitabo sa Wuhan, na tabo na sa toilet paper dito sa Amerika. Kuyawan na ta, karon bitaw. Tanaw ko sa Inquirer, sus in town, 15 million daw ang i-quarantine. Atik ninyo nga sa Italy, gamay ramang kay tao sa Italy in town, oy. Nga 15 million na. Sabot nimo nga katunga sa population sa Italy to gi-quarantine. At ika ng mga newspaper. Para mahalin lang siguro ba. Ano may tawa, may tabo, may gala. Pangwartahay lang, di ba? Di. Gamay na lang kayong stock sa toilet paper. Dugay na ni kay abot po sa Davao, kamo po mamalit na bagbog toilet paper niya. Saan na yung toilet paper? Pati iro niyang iluhan. Ay, maana siya may tabo ron mato ay gala ba kay tungod sa panic, tungod sa kadlok, manghimo ulag butang, mangmalit, panggasto para lang yun nga maminaw man sa news. Maminaw man sa internet, amo tan-aw man sa internet, di panic po. Mao ni siya may gala nga ang doktor sa kanginan, ang akong purpose yun, objective yun sa inyo nga diretso ba? Kaya wala may mo counter ani. Tapos kadungog ba mo sa ubang lugar, sa radyo, sa TV, sa internet, musulti sa inyo, maol gyud ni sitwasyon sa coronavirus? Wala no? Mao ni. Okay, so identify kanang inyong mga suspect nga mga tao nga nag-coronavirus kuno. Daghan ba kaya tag mga OFW manghuli ron kay nang daghang kay naradong mga tindahan, mga employer dito sa ubang kalibutan may gala. Ang Saudi gani in town, mga katabang, mga nurses gipapauli. Nya by force para bagyo kay wa man sila nagkababa man ang economy, nagmubagsak lagi daw ang economy nato aron magara tungod aning chismis sa coronavirus. So daghang kay mong makaila nga manguli gikan sa gawas. So ang una ninyong tan-awon kung muubo sa mana miss. Isip-on ba ka before ka nag-ubo? Pag moingon siya nagsip-on ko oy, libre na di na coronavirus ay na panabon sa inyong ilong kaya mo. So gina siya ko na ikaw kung 24 hours nga mangutan na din kano sa pag-ubo day miss. Ado kay kung matulog kasi daw na gikan ko sa Wuhan na. Nakubog na daan ito. Napo isa day ka ay tinagalaman kalimot ko. Napo kiniiya ng atong mga Pinoy bagikan sa gawas. Libre gud unta ng testing sa coronavirus sa airport ba na iya. Libre ha. Ipang testing nila ang mga sabay suspect na kalintura ka ba na i-testing nila libre na siya. Pag i-testing ka sa coronavirus, i-quarantine sa ka pila ka days. Di kadaghanan sa Pinoy may di mo sugot. Nakik-away sa mga doktor dito ba? Nya ang hitabo sa Manila may gala, ang katong mga doktor nga supposed to be mutabang sa katong nasa frontline, mga emergency doctors. Mayingon mga ihatag lang laing doktor do. Kay nagbakasyon ko. Di ba di ko gusto mo handle. Unsa may tabo ron? Ang emergency doctors rin na nagatan-awa ng mga suspect nga nag-coronavirus may gala. Way mo puli. Naay isa ka doktor dito sa Manila nga di na ko i-mention ng hospital nga walay uli-uli kay way mo puli niya. Hadlok nga mag-coronavirus po. Sus. Kinaiya po nga maglisod sila og testing, maglisod sila og quarantine, maglisod po sila og pugong sa magpugong sa suspect nga mga pasyente. Kay gahi magulo. Maski ako, di man ko masugot, gusto ko mo uli dayon ba? Mo na ka problema ron may gala. Maski tibuok kalibutan nga na pod.
Eh, alam nga ibutang ka sa isa ka kwarto nga pwede na bagyong buot, isa ka gamay kaayo nga pila mo ka buok ibutang dito, di mo tinakda na mo di lang ubo, pati TV. Ha? Magtinakda na ngayon mo dito, masugot ba dahil ka? Mo na itabo. Ha? Maski diri sa Manila lagi. Mo na nga kung tinuod pag yun na siyang coronavirus may gala. Hagbay rata nag pandemic may gala. Sa kagahig ulo sa Pinoy, asa na mo mapugna na pag makalusot sa quarantine may gala, paspas og lakaw para makagawas lang sa airport. Di katong naagi coronavirus, in one day ba? Makatakod na siya 25 ka tawo, ihap-ihap gihimo na statistics may gala gikan sa airport. Pila ka tawo na iyang matagbuan, iyang magkauban, makaistorya tanan hangtod maabot sa balay. 25 ka book ba ang minimum? Iyaw. Di katong 25, muhimo na po 25. So in 24 hours pila, isa ka gatos na infected na. So kung tinuod pag yun ang coronavirus, hagbay ra tanay pandemic diri ba? Ha? So doon na biya tulo na biya ta kabulan kay December nang sugod. Wala na. Daghan na kay patay sa tibuok kalibutan may gala para sa plague sa Middle Ages. Mo tinuod nga pandemic may gala katong sa plague sa Middle Ages. Pero kani ako istorya sa inyo ba? Kay observant magyud kay kog history. History buff gyud ko di ba? Mahilig gyud tigbasa ng mga history. So naagi tendency gyud sa population sa kalibutan may gala ba nga. Naabot gyud tag threshold, naabot tag usa ka pila ta ka milyon nga tawo mugawas ang epidemic. Mugawas ang usa ka kagaw o virus whatever. So mo reduce ang population sa kalibutan. Unya pag mudaghan na po daw ta, mudaghan na po ta, mugawas na po ng virus. So wa pa gitambal. Wala tambal. Katong plague mahigala. Panahon to siya amot lang kung makadumdum ka ni wa ba mo nang namayabas atong history niyo sa high school. Kung namayabas mo, di ba? Diyan makabaluan niya kung istorya sa inyo ba? Sa panahon sa Middle Ages, may gala, nagadaghan ang population sa Europe. So, ang estimate was about something like 50 million. Kunya, ang mga sa London, may gala, pildi ang atong kuan ba? Piapi. Pildi na itong piapi ba? Pildi ng atong dito sa kuan? Dito sa Manila. Pildi ang tondo ba sa congested kayo. Ang London lang mismo ha. Sa ubang cities sa Middle Ages, ubang cities sa Europe, grabe yung kayong overpopulation o grabe pag ang congestion. So, Visayas congestion eh. So, breeding ground sa epidemic. Paggawas lagi sa plague, may ngala, bubonic plague. Kabalo mo pilay patay. Sa atong panahon na ba? Almost 20 million ang estimate. 20 million. Unya ang population sa Middle Ages sa Europe is about 50 million. So, na lang na. Daghan kayong gabuyod nga patay sa kalsada ba? Di na mapunit. Di na mapunit kay sa una ang sa tinuod na gala dito sa panahon sa bubonic plague. Naay tigkarga ng patay. Nya kay wa man siya kabalo unsay kuan unsay rason nga nang mamatay na palit lang ka baliktad ng tao sa Prince Kalsada. Di wala ilang kargahon, ikargan sa kangga kaning kariton, patong-patong pila ka tawo patong-patong patay. Katong nagkarga ugma patay na. Kasi nanapay mo puli. Basta lagi ang patay sa kalsada mahigala di niya makayaw kuha sa isa ka adlaw. Kay mga tumba lang man ang mga tao. So sa panahon sa Middle Ages may gila hangtod karon. Nahitabo na sa ato ba? Karon lang gyud sa panahon nga kusog na kay ang internet, nga information. Nagpanik na mga wa pa nahitabo. Pero mahitabo kung mahitabo man. Walay pugong may gala. Medicine walay makapugong na siya kay mo gina siya ang
unsay tawag ani ang destiny sa population sa kalibutan. Kay sukad pag daw sa una, sige lang kog basa nga na, makita gyud nako gyud ang trend ba nga overpopulation gani ang usa ka lugar, epidemic dayon. Wuhan, China, grabe sila ang population, 1 billion, pila ka billion sila. Panahon na yun. Ripe for epidemics. Sa panahon sa mag-crowded ng Africa, mag-epidemic na po na siya. Nga naman kita sa Pilipinas, wa pa man ta maigo, wa man ta kaabot og threshold sa atong population nga sobra na kay ka-congested ba. Ang tondo, kung adto mong tondo karon may gala, limpyo kayo, gwapo ng kalkasada. Dito biya ko na-assign nga magpaanak ko 40 ka box sa kaadlaw. Limpyo, orderly, maayo na kayong tondo. Piyapi, tanaw ang piyapi, limpyo napugnan sa gobyerno ba? Napugnan yun sa gobyerno nga dili na mapareha sa London in 1876. Grabe. Ang tae sa pasaylon ko sa namahawa. Dito sa London may galang sa during the time sa bubonic plague. Nga ang ilang tae labay nila sa kanal. Sa London dito malibang ang mga tao sa kanang kanal. Dagan-dagan lagi daw ng tae sa kanal. Unya kung unsay hugaw nila, wa man sila silyas. Unsay hugaw nila ilabay sa kalsada. So imong tamakan. Grabe lagi. Mao na siya nga interesting yung kaayo yun kung magbasa mo sa history kay dili mo mapanik ba. Makibalo namang nitabo na sa una pa dili na kinang mahadlok tana kay kabalo lang gyud tag ingana gyud na siya ba. So mo nang mensahe na ko karon buntaga may gala. Ayaw magsunod og panic sa ubang countries. Kay kita dili man ta overpopulated diri sa Davao, diri sa Mindanao. Akong tingog maabot man sa 2/3 of Mindanao may gala. So ayaw magkadlok ana. Siyempre, practice sa normal hygiene. Manghugas og kamot. For example, ingon nila di na daw maglamano, okay ra. Sipa na lang. Practice lang ko sa normal, natural hygiene gina atong sundan lang ba. Ayun na mo ngayon mamalit magpila ka libong toilet paper. Pila ka libong face mask, wala, useless na siya kay ang kagaw nga coronavirus may gala. For example, na infected. Wala pa ta diri na infected nga mogunit dito sa imong doorknob sa kasilyas. Sulod sa doorknob, mogunit man gyud tong coronavirus. Ikaw, asa man ka mogunit dito sa portahan? Mogunit man gyud ka corona sa doorknob. Di wala na. Tanan laki patay na sa kuan. Kay mogunit man sa doorknob. Dito lang palang daan ba way pugong. Di na siya mapugnan gyud ba? Alangan, mo kambyo tanan, tanggalon na tong tanan doorknob para dili na ta magunit sa doorknob niya kay tanan man. Kamong mga babae, adto mo sa CR, abrihan ninyo ang cover sa toilet cover. Di nagunit na mo coronavirus. Tanawa. Useless yun ang inyong ginahimo bang alcohol. Wala na siya. Useless kayo na siya. Kaya mugunit na ba yun ka sa doorknob sa kanang toilet paper? Pag asapay mo ng kamot, paingon sa ilong, patay. Direct ang kalsada. Direct ang transmission sa coronavirus ba kung tinuod pa. So ayaw mo kahadlok ka na may gala. Inyo na paminawa lang. And then, hygiene. Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan.